Kaya rin sa pagi doon. Kita taga ng satap. Kasi rin. Ulang ay kanang buhat. Doas baso wala doas baso balik ko Aw, ba. tagay doon. Kita. Gigi. Ya ay sa kaysa yung at dilingaw sad. Lingaw sa kayo. May na. Tawo. Tawag ki. Order ta. Ayo. Ayo. Kalapo. Oh. Klapo. Boss. Klapo boss. Kalapo, boss. Paano sa inyo sa boss? Sa? Oh, Gigi. Bayad ni. ako niya lang. Ano yan? Nakara kayo. Diskumpyaduhan ni mo eh. Sali ko ha. Lagi. Oh, baso deh. Oh. Baso diri. Wala po na beer no ni baso. Awi tunga po no. Damo ni bala diskarte na. So ang tanong di baso. Tuwa ni bayad ngita mo baso. Ay kuan lang kanang ihiana na yun kanang kasirula. Ato mo to, ato ko baso to. Ikaw sino? Ano? Naayos sa Ito mo ko ng baso. Utang ninyo, utang man ninyo, upay baso. Cash na lang na baso. na abridor dia. Agi. Kani siya, baga ni gipo. Kung sa'yo mo, ipalit din meron mo ka. Abridor ako sa ba. Nga tuday. Bayad na. Okay. Ako rin sundan. Agin, ano naman duha ba? Wow, sabi layan inyo kayo. Kawa na. Ay, Kung sa amin ito pag-inom ni, wang di baso ni. ito to agi ni baso nga. Ha? Baso mo sa babagin mo nilo. Ngari matagayan na nila niya. Basig na ari baso diri. Kita tabi. Ay, baso. Naman. Ah, Pag naagi day. ito ka expire baso wa. Ha? Expire na. Bayar ko taon. Ano Ano baso baso ko bayar eh. Ano? Naagi yo. Ya ay. Gigi. Sugda to ni. Sugda ni. Ano kada kita kag baso mais sa gid. Oy, ngani, mao na itagayanan nila. Mo sigyanan na day. Kaila ka tong buyo. Umuto ba ko? Ha? Na may sa mantika ni. Ako sa dihan. Pagkabli ito ni. Dito pagkabli ni. Ako anak. Automatic eh. Yun sa tanong. Takilid ba? At kini day. Wala po ko ta. Sumas basuhan. Ha? Ibu ka ni hugaw no. Dito, ibuton ta ko. Umuto no. Ha, gumutok mada. Sige, Gumutok mada. Ako na. Kaya mo sa. Masa udah? Dan naman ka. Buka kaya ito na. Daw bugig daw. Daw naglaw mo gani. Pero katong tindero ka to. Lipat dito. Aw, sama day. Masanahay mo suod na to. Sabo na, iyahay na iya. Aw, ikaw na biya. Ha? Masanahay mo na. Kulapo ray mo restin siya. Dapat pinya. Sabi ako na lagod. Lali mo yan? Oh, Imo siya. tikman mo. Pinya ko sa lutan. Oh, tikman mo. Imo siya. Di ka? Ubog yung sunong tanong na rin. Kita lang ani. Di pantik mo madap. Ubog yung tawa na, siguro. Bukir ka ni basuha mo mo. Okay na siya. Mahilo siguro. Puso na. Dapat. Koros ko. Unsa mo to siya? Unsa mo to orasyon na? Rasyon ko miyot. Ha? Rasyon ko miyot. Pikot-miyot? Kaya na pikot-miyot. Ana ba? Ana. Nana rin, orasyon, pikot-miyot. Miyot. Ako, unsa na sa pag-istorya na para maka-agde sa ba? Mo na teknik ya basta minom ka nani. Ikaw ba nito angko-angka? Kanti ka mahubog din ba? Sa angko-angka, sumubiya, sutun-laton, moko-moko. Diba ka? Minus claim ni mo. Orasyon na, unsang tao. Ana sino day? Natay ni kalaki nag-double niya ako. Hinay lang dia kay hurot karon na wala ba kedungog ka na. Ay, kabalaka kay pwede ang nakautang ado. Oh, pwede. Bantay ka nga, wapa kayo ito bayarin ni. Basta nga ito, Pag ginibiyari sa. scam ngayon tanan karon. Ila din yung pindiro ari. Naagi magilang. Ila din pindiro gini Naagi kalaki. Uy, mga pre. Ako ikaw ano yung cellphone? Saman. Unsa man cellphone na? Ay, kunin sa dagan. Damat runner ka gani. Runner ko. Runner Tama ko. ba, runner ka? Daog ko sa dagan. Nyaagabi yan. Unsa man cellphone na? Lutang ka ni ko. Nindot yung cellphone na. Oo. Kanggaro bakit? Nindot yung cellphone na. Dutan. Yung saan ang pagkuha ng cellphone nga? Unsa man pagkuha nimo day? Ha? Dagan. Daog ko sa dagan. Sa dagan. Dagan ko sa kuhan. Unsa may brand ano ng cellphone na de? Ano yung cellphone na? Isa yung panin. Vivo? So, Vivo? Wow. Vivo?
Bold na ka, bold. Bolt, atin, Oh. Di ko makabaw. Dota rin. Sure dito ka, imuha dyan na. Ani? Ya, runner ko na siya. Kadaog ka runner. Kadaog ko ang runner. Ikaw runner. Oh, Mo na suldo. kauban ako ani. Kasi ikaw ba ni mo na? Ako, Nya, kuya ang pulis, kuya ang tagiya. lagi atay na. Wait lang. Oy, pawa rin, atay gini mo. Among tanong kalaki ada. Itagay mo nila. Istorbo nga. Wagi ayaw gina mo. Imo sa. Siya ko no. Pulis ko tatiyak. Usa dito yan. Sila sir. Capture gitu, klaro kay lima ka. Siya, kay runner. Nya, napay pulis, napay tag-iya. Nagkinupdan eh, way klaro nga to ato banga simbahan. Isda yung buwag. Mo na. Litag isa. Mamong kita to kalaki ya. Oh, ano yun? Wagi. Wagi Wagi ayaw ayo gitu. Giapon ko. Oy, sa istorya way tagay. Oh, buyo. Ano na tagay tagay. Tagay. Mo na mo. Di mo sakit. Kabot niya. Tagay. Oh, yun eh. Ang maabiya ka na. Yan pa rin kita. Mana kay kapuno kan kay. Utang gwen naman ato. Dahan. Basta rin. Ni hara. Ang ato, malingaw-lingaw ta. Punaan na rin. Punaan ko niya. Puna tara but-but ba? Dire. Puno lagi. Toyo. Punaan ni. Punia. Punan. Ah, sige. Ouch. Sige na siya. Ouch, lumur na president. Okay, tawa na mo ouch. Mga ni talent sad. Tan gamay ba. Biyo, asam na kagikan biyo? Ha? Asam na Dito kagikan? eh. Tapos kaya ito babong niya. Ya, Daog ko lagi, motor lagi. Abang daog motor ta. asam na kapadong ni? Asam ka ba ato? Ay, ako ato andun sa kuan ni. Abang motor kay. Ay paadto sa kuan ba? Kuan ba? Ya, waman dia ang tagiya. Ya, saban, ako'y mangitag motor para sa mo. Ha? Okay, tayo ko be. Ah, sige. Nya, ambil sa dire. Kamusa. Basta kay, Ikaw bahala ha kay. makita tayo ang motor ha. Ang lagi ki. Why problema na? Gigi mo. Maglakaw lagi meron niya. Wa ako ka. Ang tagiya niya. Mao din mo muna. Plano di. Ano ka dia? Ngita din motor din. Blaka kay. Automatic na yung motor na yun. Siguro boy lagi. Wala po sikila ko lapo. Ay sabak kay inutang na binina mo biya. Utang na niya. Gasa mo utang mo to. Utang mo gyapon. Opo. Utang niya. Utang na rin na mo. Sabak ko. Ato na yung malingaw rin taduha ba? Ako na taro lang ba ako. Mubayad ko Mo to. lagi. Ako sa niya? Ako yung kuan. Bayad. Ano utang. Ako bayad na wait ko. At isa man ay. Wait kortahay. Yung mo niya. Ako lang. Ato nang gamay-gamayon kay. Mo biya ka. Dali lagi music. Dali ani Mag pastro ni. kung magkikay mo puno na. Dudug kay magawin. Bago pa kang abot. Gamo pa ka. Hindi. Kuan ka. Basta na rin kayo. Ay, mayo kay. Hapon ra ba kayo? Ako pala lakaw ra ba? Sige. Nawag kaysa nawag. Oh, hello. Oh, apa? Nagas semua? Oh, sige, wata ko kay balong ako. Oh, lagi. Oh, sige. Oh, boleh sa kaliot kay naginay tao semua. Oh, ay toyo. Saan na nga? Ikaw sa oh, sige. Balong ko. Uy, balikin ngayon ka nang. Balik ko, ay bala ka. Hanapan yung matawana. Ako nula ko saan ninyo. Balik mo na yung mga pagkahinambap ka ng matawana. Balik pa ka itong mga yate. Balik niya. Urutin ako. Kung balik sila. Wala ay sila yung ako na usasabihan. Ang mawa ng matawana. Yahay, lagkawa. Asam ka doon na inom ka. Para ba ito bayari? Hindi ka naman ito ano. Kaya, balik ko to kung sugo itong sukuan ka. Lalap. Yo, asa itong doon eh? Ha, ako itong sugo itong sa itong si lalap ba? Kung anong motor na, pabangon ng motor. Kung balik. Ya, usa. Kumusta? Tawag ka siyang Paris. Ang nawan ay pa nabayari. Hindi na po, tukuan ako pa na bayra. Kaya sila may ka. Wala po sa hindi na ginaminom mo na.
kita na ko. Bay, paminaw ba? No. Itawag ko ato nila, kay inom. Dili niya nga nung ako may pabayro ninyo. Tablan, laki nga na. Yari na, bawaw. Ano, bayad mo ko na sila may ga... Wow, lagi apil mga dinom ito, bayad. Lagi nga na eh. Oh, siyempre. Oh, inom na kagawin. Sigil ka kampos, yung inom kaon. Nay mayo eh. Cuman. Ay, pinunto niya. Wato na itong duha mo balik to. Dili ako yung bayad na. O dili, bayari na lang na kay tabaho, nagtabla lagi. Asa mo ko ibayad na nga. Bayari na, ay sig. Amaw niya. Basta lagi inom. Mo ko ibayad na eh. Kung ibayad, wari kay. Uy, asa mo ta? Basta, wag na kayo ibayad. Uy, Ay, ano ni? Buwag ka kay. Ah, Sugli na matubig, sugli. oh, dada mo. Dili, gawa sa di mo manang.